Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsuunan. So balik ta sa ato ang tawag ini nga program kanang ato ang daily program, daily videos nga ato ang gina-upload dinhi sa social media concerning sa gitawag og ato ang pagtuong Katoliko. And sa wala pa nakapag-follow, sa bago pa lang sa nga nagtan-aw nining ato ang program, sa wala pa nakapag-follow, i-click lang ninyo ang follow, then tawag ini nga subscribe sa ato ang Facebook page and also sa ato ang mga YouTube channels nga naman kay dako kay nagtabang sa umaabot kanang inyong pag-follow, kanang inyong subscribe. And sa mga nitabang sa itong program, daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa suporta kini nga itong program ang nagyapon dinhi sa social media and also until now nakinahanglan gyapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wa mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung wala nga inyong tabang inyong suporta ug daghan kayong salamat in advance. Kini nga tong mga higala nga mga sulpot ba. Continue dayon ta ka di na ta magpaligoy-ligoy pa. Kini nga tong mga higalang mga sulpot murag yung mga amaw. Nga naman tungod kay ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ginatudlo na dito sa mga Katoliko. Unya, nagkatawa ko nimo mga tawhan na kay ilang ginasabot-sabot ang teaching sa simbahang Katoliko. Ayaw lahi man tag gunahuna, lahi og gunahuna ang simbahang Katoliko ug inyo ang gunahuna. Kanang inyong gunahuna man-made man gud na. Ngano man kay kanang mga sektang inyong gipasakupan, gipangtukod magud nagtao. So naturalmente nga dili gyud mo makasabot sa mga divine things o sa mga divine teachings nga naman tungod kay ang inyong level of understanding concerning divine truths man-made man. Manang di gyud mo kasabot bisa pag miingon mig na purgatorio, iampo ang mga kalag sa mga nangamatay, di gyud mo kasabot ana nga naman kay ang inyong level of thinking dili makaabot sa level of thinking sa simbahang Katolika. Number two point, ang purgatorio di na para sa inyo. Kining mga amigo nato nga mga sulpot, ayaw mo tawag anang pagproblema anak kay di lagi mo maagi purgatorio. Di mo maagi purgatorio kay ang purgatorio manggod alang na sa mga binunyagang Katoliko. Katoliko in the sense nga diin na ay gitawag og physical and spiritual communion sa simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Ang simbahang gitukod ni Kristo mao man ang simbahang Katolika. So, para na kanang lugar para na nila or para na namo nga naman kay nagtuo man mi nga una ang Dios hustisya. Nagtuo pud mi nga ang sala na ay katugba nga gitawag og damage kung di na mo mabayaran dito na mo na mabayaran sa gitawag og purgatorio. And at the same time ang pamaagi nga makalingkawas mi niya nang maong gitawag og lugar kanang giingon ni San Pablo nga ayaw mo hunong sa pag-ampo. Himuon ang tanang mga pag-ampog pangaliyupo ngadto sa Dios alang sa tanang tao. And biblically speaking, iampo ang mga patay. Iampo ang mga kalag sa mga nangamatay kay bisag patay na sila, nagpabilin gihapon silang gitawag og tao. 2 Macabeo 12:43 to gitawag og 45. Even gani si Kristo, di ba? Niadto sa lubong ni Lazaro, nagampo. Kay Dios man siya, gibanhaw niya diretso. Pero ket nakadili man ta Dios, manang iampo nato ang tawag ining mga kalag sa mga nangamatay ngadto kang Ginoong Jesucristo. Ngano man kay para kaluy-an ang ilahang gitawag og mga kalag para hinay-hinay palingkawason sila sa luna nga gituuhan atong temporaryong pag-antos nga mao nang gitawag og purgatorio. So, but pasabot ang mga kalag nga mahimutang anang lugar mga binunyagan unya nangamatay nga naay grasya. Grasya in the sense nga nakadawat og mga sakramento nya kanang mga sakramento naman sa simbahang Katolika. So again, dili na para sa mga dili Katoliko. Ngano man kanang mga dili Katoliko, mga wa man ni grasya. Asa man nila makuha grasya? Sa sektang gipangtukod og tao? Dili man na mo gisugod ni Kristo nga implementar o mag-administer sa grasya. So kining mga dili Katoliko, wa man na sila mga grasya. O asa man nila kuhaon ng grasya nga kanang ilahang mga pastoy, dili man nagikan kang Ginoong Jesucristo. So naturalmente na og normal lamang kana nga di gyud mo tuo nga naman sa hinungdan nga wa mo may mga grasya. So kung mga matay mo ay mo kabalaka di na mo muagya ng purgatorio. Di na mo muagya ng purgatorio. Nga naman kay wa mo may grasya ang kanang mga naas purgatorio, mga kalag na sa mga nangamatay nga naay grasya nya napa sila bayaran na muse. Nya kamo kay may grasya di na mo muagi na. Pero di pud makasud og langit. Nga naman kay ang pamasahe sa langit grasya man katong kamatayong Kristo. Ya asa man mapaingon. Unsa man di opposite sa grasya? Di ba di sa grasya? Likado kung magpabilin mo ana inyo ang pagtuo.
sigurado gyud ka ng inyong kalag, disgrasya gyud na po sa sipir, no? Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.